snow na naman. Today is April 5. But still we're snowing. Welcome to the world of winter in Winnipeg. Merry Christmas again. Woo. Kapayang snow. Ayo. Basta. Trabaho. Nani dia ay paggawas na ko sa trabaho. Sayo sa kabuntagon. Be careful everyone. Road is terrible, very slippery. Kadaog pangtangtang sa snow kay na kuan na wala na snow agi daw ni baga man no ni mayo dago po yun kayo see God, ninay gani anadtas bukid magsayaw-sayaw ng atong sakyanan dito kay Lapo rihas rasad na dinhisas no oops may lang kinabuhi na mo din snow nanisad magkayod pa ka sa kanan kung ako makadagan sa daan mag-inod ka delikado madaling as sa masakyanan
comfortable yun nga o mag winter nahanglan naka winter tire sa ka. Will save lives di lang sa imong kaugalingon sa uban sa mga motorista. Usa na siguro ni Caroler ni. Nahinay ta. Basta moabot ra man ta labi na pauli na kung ikag trabaho. Nangwan amping aron mayang pag-abot. Dali kay wala ka mong dali kay pauli naman. Dinhin lang tako to mga kagalan. Salamat sa paguban ako sa biyahe na nakaabot ko sa mong panimalay nga walay kakulian, walay panghitabo. Salamat sa Ginoo sa paguban sa mong pagbiyahe. Hangtod sa sunod di kayon mga kabisdak. Kini inyong amigo Andy sa 6AG Vlog. Magaingon kaninyo. Daghang salamat. Bye-bye.